Human nga gipaubos ang probinsya sa Misamis Oriental sa Alert Level 2 karon abli na pagbalik ang patsyadang laaganan nga Claveria View Deck. Suruyo nato kini pinaagi ni ining report. Preskong hangin, nindot nga mga bulak ug makahingangha nga talan-awon sa bukid sa probinsya. Pipila lamang kana sa posible nimong ma-enjoy sa usa sa mga laaganan sa Misamis Oriental, ang Claveria View Deck. Human giluagan ang quarantine status sa probinsya, balik operasyon na among tourist spot nga abli alang sa tanan, basta doon na lang mga kauban nga bakunado ug mosunod gyapon sa health protocols. Main attraction sa lugar ang patsyadang overlooking view. Perfect kini nga background alang sa Instagrammable nga videos ug photos. Perfect usab nga outing alang sa magbanay, magbarkada ug magkarelasyon. Usa sa mga naabta namo nga nag-enjoy sa lugar ang Cagayanon nga si Nika Gimugala. Uban niya ang iyahang higala kinsa maoy gakuha og hulagway kaniya. View is grabe kay ka amazing, tapos tugnaw pod siya. Tsada mag date din. Alang sa mga buot moadto sa lugar, kinahanglan lamang mag-andam og 20 pesos isip entrance fee nga mo'y ginagamit nila aron ma-maintainer ang kalimpyo sa lugar. Gawas niya na, libre na nimong ma-enjoy og maka-picture taking sa bisan asang parte sa view deck. Sumala sa Misamis Oriental Provincial Government nga ilaha gayud gitutukan ang pagpanindot sa lugar, labi pa nga gahatak gayud kini og mga turista. Isa na ni Ana ang improvement sa pagbutang og mga Instagrammable points dinha sa atong Claveria View Deck. Busa alang sa ato mga kapusong misamisdon o bisan asa man sa Mindanao. Kung trip nimo ang nature o relaxation, arat na sa Claveria. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.